Matay karon ba? Kabantay si kunin mo day. Yan naman. Unsa may mga bantayan ba? Siksi na kay ka ba? Ay natural, magpasiksig ko para nimo. Alangan. Para nako kana. Oo. Okay raw para nako pero ang problema okay. Laing ga ako'y ukoy na nga silingan Wala, rin. unsa may ukoy-ukoy ba? Uy, mura tag ko anan. Kano? Kano? Ikaw ra biya kong love. Sus, mapahag mo. Sawa. Ikaw jud mo sige jud pag kuan imong gwapa. Dili ko nimo minyoan kung dili ko gwapa. Oo, yan natural. Gwapa. Kay dili masana mo akong giapas kana imong kagwapa. Ang akong giapas nimo ay mohang kinaiya. Unay pina number 1 din na ako nang kinahanglan pero kanang gwapa go dayan-dayan lang na. Mao. Wala. Pero wag ko mag-apas ng gwapa. Pero pasalamat gyapon ko nga akong asawa, gwapa gyapon. Ay, alangan. Ay, pre! Oy, pre! Ayan ni mo, pre. Ano, pre? Napay, pinakis-kis. Tagay tabi, napay sumsuman ka, pre. Di na sa ko pre. Sa pagtagay. Di na sa ko pre kay na mag-gisa na miwa kay murag tagsarong gimdit god. Na siguro busy sa trabaho pre ba. Amo sa Ano ko niyo sa pa niyo nakos ninyo sa layo pa? Sweet kay mong gakos-gakos. Siyempre. So, nag-date min karon. may one and only ko ni. Nindot na, pre. Pero- Tagay gamay ba? Mo nang Ano ka, pre, ha? Oh. Di. Adayon na diha kay di lang sa ko. Pasensya na ka pre ha. Oh sige sige. Matay ni kumpare Ay, na. sa pag-inom-inom. Di lagi mo. Balibad Ako arong kuan adlaw. balibad gani ko. Hindi na ko Para dito di ko maglag. Hindi ko ni palabyon na kung kaso kuya mo kung may silingan Sa may sige ni mong li diha mura magduda Ako masad ba tag kay- kinsay mong panglili Hindi diha. nga ko ba na mo ko silingan na bantayan nga magsigig og kuan mo gud. Silingan ba? Basta. Kaila ka sa imong silingan oy. Sige na pasiplit nimo. Sa mo tanong nga 60 na ka. Nagpasiksi lagi ko tungod nimo. Ikaw ba magsilos-silos jud ka? Uy, Kana. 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 O para nako na. Sus malipay ko. Oo. Mahinaw unta nga way lain naghapa-hapa diha. Ay dili uy. Na. Ikaw naman akong pahapon. Ay sus. Ay kabala ka ana. Sus. Basta ha. Wa na ilain ha. O lagi, wala Ako ra jud. Oo. Kayo ikaw ra gyud. Ay tara. Ang Ikaw pre. Oh, pre. Ano yung pre? Ay, dito na kay tagsara yung tawo may kakuan pre kay busy trabaho pre ba. Ano mo dito Nakaroon, rin murag naka. mo may kuano may atok diri? Di, may kay bugnaw kayo. Tungod sa Hangin kahoy. mo diri. Oo. Mo pa kaniyara mo? Oh. Tataod Tatawa na. sad. Kita mo ni dalusin agi? Oh, nakakad kita na kog inom kay libaran ako nga di sa kuminom kay. Dalon ka pre kay na-ipert diri to nya. Libre man tagay dito. Ta. Ayaw lang, di pre. sa pre. Di sa. Amo arong moment imo Okay. sa kawaton. Sunod na lang. Sunod na lang. Kura usa ni ron kay kuban. Pangita sa dalusay kay nagda butog. Ingon ano yo? Mo lang nagsabot ni gina dito. Nakita miskina nya. Ni unar man buang asa na ka to? Mo ta ka. Patuwa na tunan murag dito mo to padong oh. Hindi kita. Sige to pre. Oh. Sunod na pre ha. Pasensya na pre kay. Sanda. Saom nang gipingaw ko akong sawag. Kani sila no masig panghagad nimo. Ambot lang lagi mga tawhar hibaw sang di kay tamo inop. Sige hang taghagad. Hinuon maayo ang panahon karon mao nang gainom-inom sila kay Oo. makalakaw-lakaw man sila sa bagay. Kay ang panahon ko ba? Bugnaw sa do. Mura pag miduyog sa tuwang pag Lagi. Sa maglabing-labing sa taron kay kaugman api kay trabaho. oo. Kay sa adlaw ron, Domingo. Oh, di off man ako ron. Ato ni suliton ginato ng mga adlaw eh. Unya gahapon biya no kay sa pagka Sabado. Gahapon ba sa gabi Sabado. Ano man? Damgo lagi ko lagi love kanang yung adto ko numi sa mo ang probinsya. Asa probinsya? Mindanao. Mindanao? Oo. Mo ba? Sa damgo nimo? Kanang niadto mi sa ko amiga sa Ilaha ba. Nya namo ko daw mi og kanang durian. Mo ba? Sus lamig kayo ang durian. Sus may pagipakuyog ka anak ko ato sa kundamgo no. Oh. May lagi unta tong nakuyog ako pero sa akong bahin sa katong higayon na nagdamgo sa ko. Nagdamgo sa ka? Oo. Tinindo Kasi pa. damgo nimo. Pagkanindo tas kung namgo gyud. Sige mamati ko. Gihimo ko photographer ko no. Sa na good. mga kuan ba? Mga beauty contest man siguro sa Miss Cebu. Matay mo. Sus, pagkadagahan ng sexy gyud. Lagi na. Wa ko himuta ko. Murag adi na lang sa kay kung musulti na kay pagkanin utag yun. Sa sexy na ba? Ako lagi nagphotographer murag murag mubuang lagi magtanaw.
Pakasiksihan sa mga babae kan. Siya sa imong kuan sa mga siksi nga to, apil ko ato. Wala ka ato eh. Ano man? Wala ka makatong itong kagabaw na mo. Pagkagong yan. Usang mo tao. Umaw na diha kay kung mang siksi gani nga isgutan, wa ko'y labot. Wa na mo klaro kay. Nakagipay mo gano? Natural siksi yug ko kay imo biya kong asawa. Di, wag gaduda suko. Murag lahi gidron. Dili ka ganahan nga masiksi. Aw ganahan man ko para nako. Ako, Ayo, nagpasiksi. mura lagi mahuyang ang gunahan mo ko. Ayo, ginana. Gunahan mo ko. Naanad na mga kuha na eh. Dewat on na ginawa. Ay, awat, okay.